Nakasinati ka ba igsuon nga sa panahon nga anaa kas grabing kalagot ug kasuko, nakapamulong ka og mga pulong nga sakit nga sa kalayan nagmahay ka? O nakasinati ka ba nga sa panahon nga grabe ang imong kasuko, dali kang naka-decide og mga decision nga sa kalahian naghatod kanimo sa dili maayo nga kahimtang? Welcome diay sa atong sambingay sa Kristohanon. Kini ang inyong ubos nga alagad, Pastor Omar Flores Estrabila. O welcome sa atong mga minugbong storya nga daghan ka mga moral lesson nga makutlo. O kung ikaw nagapangita ka og mga parables, sambingay nga mga Bisaya, antong channel puno kini og mga sambingay, almost mga 300 plus na atong mga na-upload nga mga sambingay with moral lessons and with supporting verses. So magamit ni nato igsuon, especially sa atong pagtudlo sa pulong sa Dios. So karon adto ta padayon ta sa atuang sambingay karon. Ang atuang uluhan sa atong sambingay karon, never decide sa panahon nga anaa kas kasuko. Kay mostly mao gini ang kasagaran nato nga ginahimo. Panahon nga masuk-anon ta, diha dali kay ta maka-decision dayon ug dali pud ta makapabuhi day mga pulong nga sakit kayong paminawon ngadto sa ubang tawo. Para masabtan nimo igsuon, inani ang senaryo sa atong istorya karon. Adunay usa ka hari nga aduna siya ilipante nga nagsakit. Unya kaning ilipante niya nga gasakit igsuon tungod kay daghang samad ang maong ilipante. So kining maong hari nag-hire siya og kinsay makaayo sa ang ilipante kay iya gitong gimahal pag-ayo ba ang maong ilipante. So dili siya gusto nga mamatay tong ilipantiha. So nag-hire siya og kinsa jud makaayo atong maong ilipante, tagaan niya dakong reward. Karon adunay usa ka tawo nga sinaligan niya, miduol kaniya og mingon nga kamahalan, ako'y mo pasalig, ako'y mutambal sa imong ilipante. Sumuto, gitagaan siya og otoridad, gitagaan siya og higayon nga mao'y magtambal sa maong ilipante. Tuod man nalipay pag-ayo ning maong sulugoon, o iya kining giguyod ning ilipante. Sa tanto niyang ginuyod, gilayo, exercise niya, daghan ba kay samad tong maong ilipante. Niabot sa punto nga layo-layo na ilang nalaktan, gikapoy ang maong ilipante o milubog kining maong ilipante igsuon. Unya siya pod samtang namalandong siya, nipahuway pud laman siya ilalom sa maong dakong kahoy. Nakatulog ning maong tawo, unya sa pagkatulog niya wa siya magdahom nga aduna di ay langgam nga uwak nga nibatog sa maong kahoy. Unya samtang natulog siya, nangiti kining maong uwak ug ang iti igsuon natugdon sa iyang aping ug sa iyang nawong. Karon pagmata niya, paghikap niya, bugnaw-bugnaw man, bali niyang laguta kay pagsimot niya, itiman. Nagkabulingit ang iyang naong. Ug paghangad niya, nakita niya ang uwak dito sa ibabaw. Ug tungod sa iyang kalagot igsuon, tungod sa iyang grabe kayo nga emosyon niadtong higayuna, bi-decide siya nga mubalik dito sa hari o giingna niya ang hari nga kamahalan. Ang tambal ining imuhang ilipante, adunay nakasugyot nako, nga ang tambal sa imong ilipante mao ang unod sa mga uwak. Mao ang unod sa mga uwak itambal sa mga samad sa maong ilipante. So tuod man kining hari nangita og paagi nga madakpan niya ang mga uwak. So nag-hire siya og mga ngayam aron nga katong maong mga uwak madakpan kay lagi mao daw kuno tambal ang unod sa uwak ngadto sa maong samad sa ilipante. So moto nag-hire mga igsuon ang iyang ginharian, daghan kayo ang iyang gihari nga mga ngayam. So daghang nakuha nga mga uwak. So gipang-ihaw ni mga uwak, unya ang unod maoy gitambal, maoy gihampol sa samad sa ilipante. So samtang nag-observe ang mao nga hari, pipila ka semana, niabot na lang bulan, wala mangyoy kaayuhan ang iyang ilipante. So moto nga nagngita siya og klaro kung tinuod ba gyud nga ang maong mga uwak makatambal gyud sa maong nagluyan niya nga ilipante tungod sa mga samad. So adunay nakatambag niya mga wise nga mga tao ni duol niya niyon nga kamahalan ang tinuod ana dili na maoy tambal ang uwak nga makaayo sa samad sa ilipante ug maayo ang ilipante. So walay prueba nga ang mga unod sa uwak maoy makatambal sa nagsakit nimo nga ilipante. Pagkadungog ni ana sa hari mga igsuon, grabe ang iyang kasuko. Ug tungod sa iyang kasuko,
ni punta kini, niabot kini sa punto nga gipatay niya ang sulugoon nga nag-ingon nga ang uwak mo'y tambal sa maong nagluya niya nga elepante. So di nila takuto mga igsoon sa mga istorya. Ang realidad sa kinabuhi ba? Pag panahon gani nga naatay kasuko, ngano ginagway nga dali tang maka-decide o nga ato ang decision mahipunta hinuon sa dili maayo nga sitwasyon sa atong kinabuhi. Tanawa ang mao nga sulugoon igsoon. Tungod sa iyang kasuko, tungod kay naithan siya sa uwak. Moto nga gisugilon niya sari nga ang tambal kuno mao ang uwak, pero in short iya tong gihimong solusyon ang uwak nga mao'y tambal bisan dili tungod kay anaa siya sa kasuko. Naglagot siya sa uwak ug gusto siyang makabalos sa uwak. Moto nga iyang gitumuan ang hari nga maotoy tambal kuno sa elepante niya nga nagluya. Pero in short, tungod to sa iyang kalagot sa uwak. So, tanawa igsoon ang desisyon sa mga sulugoon. Tungod sa iyang kasuko, tungod sa iyang kalagot, mi-decide siya nga maotoy tambal sa maong elepante. Pero dili di ay. So, unsa may nitabo sa iyang kinabuhi? Namatay hinoon siya kay gipatay siya sa hari. Diba? So, inana ang may tabo sa tuwa igsoon. Kung kita bitaw mo decide rikta panahon sa atuang kasuko, mo decision bitaw ta og mga dili mayo, makapamulong bitaw ta, makasulti bitaw ta dili. Hinumdumi nga panahon sa kasuko nganong ganugay na nga diha ta grabe nga makasulti og mga pulong nga sakit kayo. Diha po ta grabe nga dali-dali nga mo decide. Muna nga never decide sa panahon nga masuko ta. So ang mayong buhaton nato mga igsuon mao ni. Panahon nga masuko ta, dapat ato sang pahupaw, ato sang palagpason ba, ato sang pahungawon ang atong kasuko. So usa ta muhimo og mga desisyon. Usa ta muhimo og pakigpulong human nga napungawan na ka sa imong kasuko. Kay sa panahon manggod nga diha sa kasuko nato, diha ta mi decide, diha pud ta nagapamulong. So siyempre naa ka sa emosyonado kaayo nga kahimtang. So siyempre katong imong emosyon mo tay magtukbod nato nga monolti ta og di mao o niya mo decide ta og dili mao. So atong mahayan unya ang atong mga desisyon sa unahan. Daghan kay mga nitabo ani igsuon diya sa mga kasimbahanan karon. Tungod sa ilang kasuko kay naigo sila sa pulong sa Dios, mi-decide dayon sila nga dili na musimba. So ang ending nibalik sila sa kanhing kahimtang sa kinabuhi. Nibalik sila pagka-backslide tungod ra sa ilang kasuko nga naigo sila sa pulong sa Dios, wala na sila musimba, di ba? So daghan kayong mga example mga igsuon tungod sa kasuko sa asawa, tungod sa kasuko sa bana, may resulta kini og decision nga magbulag. So daghan kayong mga broken family karon nga ang hinungdan niya na tungod ras kasuko, no, wala makakontrol, wala makapugong sa kasuko, mao nga dali-dali kayong naka-decide. Ang ending sa unahan kay gimahayan nila ang maong mga desisyon. So mao po na ang may tabo sa tuwa igsuon, magmahay tas kaulahian kung dali-dali ta nga mi-decide sa atong kahimtang nga panahon nga nasuko ta. Munang amping ta igsuon sa panahon nga nasuko ta, kay niingon ang Biblia sa James chapter 1 verse 20, ang kasuko sa tao dili makatabang sa pagkabot sa matarong nga katuyuan sa Dios. Busa niyon sa verse 21, busa biyaan ta ang bati natong mga kinaiya o bati natong mga batasan. So kanang kasuko igsoon usa na siya ka bati nga kinaiya, sa kabati nga batasan nga kung munay muiral sa kinabuhi panahon nga masuko ta, dali gyud kayo tang maka-decide ra ba. Busa ang tambag sa Biblia niyon sa Panultihon chapter 9 verse 6 nga biyai ang pagkawalay alamag. Biyai ang pagkawalay alamag ug sunda ang pagtulunan ug sunda ang kahibalo aron mo maayo ang kahimtang sa imong kinabuhi. Tanawa tong maong sulugon, dili na maayo ang nasamputanan niya sa ulahi tungod sa ing desisyon nga naa siya sa kasuko. Mao po ang may tabo sa tuwa. Mupunta unya ta sa dili maayo nga sitwasyon ug kahimtang sa kinabuhi kung nagpadala ta sa atong desisyon o nagpadala ta sa atong kasuko, mao nga mi desisyon ta og dili mao. Desisyon ta og dili maayo. Salamat og di nila takutob sa atong sambingay karon. Kung na-bless ka, ayaw kalimot sa pag-comment o pag-share sa ato mga video, o kung bago pa kaninga channel ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan pa natong mga istorya. Pwede po kang mutan-aw nini nga istorya mga igsoon, daghan po kang makatunan nini. Glory to God. God bless.